Hi, Kuya Driver sa truck. Hi sad, burikat girl. Sa nampoy tuyo nimo? Natulog pa ka? Tulog pa unta ko, kaso gasamok-samok na sad ka. Mis lami kay kung tulog, dadamgo kong Ivana, imo na pud kong gipukaw. Sa po ituyo nimo? Pagmata na kay na ako istorya nimo ba? Ah, kapuy. Saan po na istorya nimo? Anang kuan ba? Nag-heart-heart ang akong giti nga nakakita sa inyong kwarta. Nahiyati na nang giti aron. Nari giti nga mag-heart-heart di ay. Usa pasad nga nung mag-heart-heart man imong giti nga. Nga akong mga kwarta. Wa man ako ipakita si muha. Mangutana unta ko ba kung dawat ba ka na ako? Sus ka na ra di imong tuyo, mangutana ra di ay kag mudawat ba ko nimo nga. Apasangil pagi ka nang imong giti nga nag-heart-heart oy. Tubagon ti ka nimo pangutana. Kanang gadwa-duha pa kog dawat sa imo ha. Kay kuan, basta gadwa-duha sa ko, dili sa ko. Pasa ko pas. Dili kaayo ko gwapa. Mao gani nga dili lang sa ako si imuha kay duha-duhaan pa man ay imong itsura gud. Dili mo gid ka tinuod gwapa siyam sige ingon nimo nga gwapa mo nga dili lang sa ko nimo pas lang sa ako. Pangita lag lain. Maunang ka ron, mas pilion na siguro na ako ning truck driver. Mao na di aron. Atong una light-light pa nimo na mga truck driver ya karon. Ganahan sad kag truck driver maglibog man sa tanimo eh. Nganong ganahan man kag nganong pilion sa nimo og balik ang kuan? Mga driver unsa man naa sa mga driver nga wala sa uban? Ako pa jud lagay. Tako mo ginaglagay ng mga driver kay sigig lingkod anang lingkuranan init ba kayong makina di siyempre ang lagay mainitan mulanay gina di mudag ko ginang mga lagay sa mga driver mudag ko mo gina ilang tiyan ang ilang lubot mobalis tiyan sa mutabang lagay na baka. Unta, mag-request lang ko no nga akaslan lang ko before ko gamiton. Ah, og ako sa driver oy, gamiton lang tika sige di tika pakaslan oy, di kong pagkasalan ang parehas sa imuha kay nabay imong dugan ay pertinang lanaya laylay na kay naabot nas pusod mga ug ako'y driver, ah, di kong pakasal mo oy. Sige na god. Di lagi ko bahala ka diha. Di kong pagkasal nimo kay imong dughan. Yaya na kayo naabot na pusod. Lisod kayo na ay lain kayo na inigdagan na maglabyog-labyog na. Mga di kong pagkasal nimo ay. Ay nagpagsuko-suko diya god. Wa man ko ni suko pero nisulti ra ko sa tinuod pero lagi ko gihambing gamay nga kay ubos imo ha kay kami mga driver imo mamingingnan nga mga dagkog itlog muna nga medyo kini nga akong kasuko narani sa kundugan pero ako lang giluom para dili halata. Na, mangluod lagi ko ron. Ah, kanang naong nga, mangluod, sos. Bisan pag dili na ka mangluod. Ay mong naong, luod na kayo. Sige na ba? Dawatan na gud ko. Mamugos man ka, ay, inang gina siyang dili may ganahan nimo kay laylay kay kag dughan. Mamugos na ba? Pautugasan na imong dughan, aron ganahan mi si imuha. Lamiyon bitaw ko niya. Hawd ba ako mudala? Sos, sige panghambog nga lamion. Kung lamion pa ka, di ka biyaag bana, oy. Gibiyaan mo kasi mong bana kay dili ka lamion niya. Mingon na ninong kag lamion. Ingon-ingon pa kag hawd ka mudala. Kung hawd pa ka mudala, di. Di ang tagabiyaan si mong bana ron, ha. Wag ilisan naman kasi mong bana kay di ka kamao mudala. Basin magmahay niya ka na ay makauna sa ako. Ah, bisan pagpila ka buk makauna si muha. Di ko magmahay, oy. Ano magmahay man kuno ko nga? Wa man ko'y angay mahayan kay kanang imuha. Parte naman na, natata naman na. Parte naman ang duaga. Ayaw nagkasuko ha. Wala man ko nasuko. Nganong masuko man sad kuno ko nga wala man ko'y dapat, wala man ko'y angay kasuko nga nay makauna si muha. Bahalag ta tao nang imuha, di ko masuko oy. Kinsa gud taon ka nga magsuko-suko man ko. Nga di man ta uyab. Sige daw, bi. Muwa pa ka na suko. Kiss daw sa ako, bi. Nganong mukis man ko sa imuha nga nasuko man ko sa imuha. Di ko mukis sa imuha oy. Mabuak pa lang ni LCD sa kong cellphone ug mukis ka sa kuan ha. Makapalit tag bago ani. Eh, bida, bi. Ayaw lagi ba? Ayaw ba? Ayaw. Dili ko pakis imuha. Kaya ba ni ulo? I love you. I love you ha na imong naong. Ya iya lang ang dughan nimo. Che.